Ay, kukuha na sa kong kamutihan ay. Sige na lang nagpangatay ba. Wa jud ko kakaon ani kong kamuti. Kalutong ko ginahina kay ako sang lungagon ba namilihi siya kinaunhan basta bag-ong kinalot. Lah, ada ko sa liki. Mura magliki sa liki-likian. Wala bu ari ko kung besh eh. Pero taon ba nga nabangasig kunyag kalot aning kamuti ba kay dagko ra ba kini sig unot kay pila ni kabuan nga wala kalot-kalot. Eh, para sa tabangan ko ni kalot unya magluto ni anay ga. Nagkakap nagdaghan. Asa man sad ko siya uy. Namo siguro to siya gilakaw ko no. Lang uy nahanap to saad man to siya nako nga mulaag siya diri kay magchika na po unsa na sa kini ichika na niya ingon kini gid bisyo marites jud kaayo, as in marites. Kataw siguro siya siyang mama nung nga sige marites siyang mama no. Kini dako sa kamote. Wala sabi mao tinuod ko diri may unod uy. Ako siya tanawan pero gamay siya dira. Ay, kuan. Oh, besh! Dali, besh! Saan ko gikot-kot mo rin? Na, ganira ka butag kinot-kot hantod karon. Wa gyud ko kot bulawan na unsa man. Ala, oy. Mo to bulawan, oy. Kasi bulawan besh nga. Kamuti man eh. Sige mamata nimo karon sa may nahimog bulawan ang kamuti. May gikot-kot ka. Yuta man na, wa man kamuti. Uy, Naon na. Unsa man imong kamuti, oy? Na, nakuha na ko ay. Unsa man na, oy? May na naman kaluto ko ani besh. Yan, nagid ako kayo oh. Mabusog na kadak ah. Oy, ay pa imo na ini kay nang kuha na kamutihaw. Kini unsa man sa kadiri? Nani ra ko nimo, oy. Sa mo tani simple Nasa pangalot chika. ni. Ura dako kayo. Oh, dako jud eh. Kaluto lagi ko ani ron besh. May sa nari ka kay patabang ya ko nimo og kalot po ron kay ako po. Unsa man ko na nga? Iguna kani akong kuan, tudlo. Iguna. Ikay Mateus ani kay ako atong hugasan ko kakaldero dito mintas naa jud ka ba? Naa ra sa chika. Ako na puy mo kuan. Ah, mo yati man na di siya. Uy, wa ka na luoy na ko bisyo sa kong postura. Uy, imo no paguna. Ay sus, Ngano Ginoo kas bisyo. Uy, Dako kay kamuti bis na. Niwagong ko eh. Dako ako diha. Bish, mukuan sa koy mauli kay napamday koy lungagunon di ay dito po di ay. Kaya ako pares mo. Hala, uy, ikaw na lang diya. Uy, nasige na to pangalot niya. Tabangi ko di kalit kay ato ni kan. Ah, ugma na lang. Ugma na lang di ka tabangan sige. Adto na Ah, ko. sige bis uy. Mo sa man siyo eh makimarites ba ni mauli ra daayon. Bahala mo kal kung ay dire na kang unag. Sa po ni kahuya itawon uy. Ah, pero igo-igo ni siguro ni duha. Uy, di magaluto na ni siguro ni kuan. Sa kaputadang kanon ba? Yun. Yan ay, kung babae ba nga siksi kay lawas, oh, kapatuwad man na siya diha. Kalahan-dusan na. Nang, saan nagkikalot guro na niya diha? Ang signgisi. Ay, kung kamangon, may kinuha ni kabantay. Ako na siya luyo. Ay, okay na siguro ni eh, ubay naman di ko nagdagko na ra ba ni. Mahal ko kay mahal. Yun. Ito? Ba man?